paminaw karoning maong tulumanon, kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra, awatar ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista maghatag kinabuhi ning Akong Suliran. Tawga lang yun sa pangan nga Aizah, 19 anyos, may live-in o may duha ka anak, taga Ormoc City. Punto medikal kining Akong Suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Bata pa rin ako nga giantos. Aron niyo hisabtan, sugdon ko niya 12 anyos pa lang ko. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Aizah, wa pa man kay klase. Ato lang una ko sa inyong iyaan, ha? Aron may kauban siya sa ila. Ha? Si Tia Drengo sa ila, ma? Oo, kay nilarga na ko no yung anak nga si Maylin dito sa syudad. Aron manarbaho. Nihangyo lagi to nako kung makahuwang ba ko no siya nimo, mintras wa pa'y klase. Kaya ako man unta to iyang paduaw-duawon dito sa ila. Apan kinahanglan sadyo nga mo pauli ko din sa ato, kay doon naman tayo mga hayupan nga mga ati manunon kaayo. Unya, muapas ka na ko dito, ma. Oo, magatuan ako dito eh. Pero dili gid ko makakuyog yun ninyo magabi eh, kay mabiyaan nga tumbay. Nanon niya unsa man, okay ra ka? Nga ato ka lang unang tiya nimo. Kay ihatod ti ka didto. Sige. Sugot ra ko. Sige, kaon Aizah. Usama kang bataa, kaoy nga nagniwang ka man. Ay, pastilan ng bataan ng handring. Lihok ka isduwa. Mo tingalin ng daot na siya. Mosad bitaw nga gusto ko nga ani siya nimo samtang way klase. Aron maka-absent og laag kauban sa iyang mga kaduwa. Oy, kay nisugod naman ni og barkada-barkada ron. Pila na gani edad ni mo, Aizah? 12 na, Tia. Daga na di ay ka. Ikay pitol og tudloanin ng handring ha. Ilabi na kay daga na ni. Magsugod-sugod na unya nag-ibog og laki. Mama, tuko lang yun na siya, uy. Ay, gikan mi diha ni mama mo, Aizah. Sa inyong pangidaron, mag-ibog-ibog na mi anak ka ni Adto, oy. Kulain. Crush-crush na magud ko. Kaya mo man bitaw na. Crush-crush akong idol ba, nga artista. Unsa? Kanayo ko din silang Tia, uy, kay Mingaw. Makadrawing-drawing ko nga way istorbo. Istorbo sabi tatong ako makadua, uy. Unya, makahimo na unya ko aning akong scrapbook. O makasatsot ko na akong diary. Hala, nga naman to. Maragkalat man na pang akong pananaw. Pero, nauli ano sa dayon. Mura kong talipog kadiyot. Aizah, paghukad na day kay mga onata. Kay nias mama ni mo. Hala, lakon sa mama. O, Tia! Haloy, tingkao naman di ay. Ganin na la. Nagutman, matingali ko kadiyot. Ato na ko sa mamag, Tia. Aizah, kung makatuog na siya nimo, ikay na magpahinomdom sa oras sa tingkaon ha. Kay may nilungag naman di ay si tiya nimo. Nakatuog lang siya. Maungwa mo katemprano og kaon. Ay gani ka naabot ko. Sige na, lingkod na mo. Manguna sa deko, Tia. Oh. Marag malipong ko. Marag kurog nga sa pawa ko kasabot. Aizah, numsam ka diha oy.
Nagunsa pa magkadias lababo. Mangunaw ra man kaka. Gitutukan man gud nimo lababo. Unsa may mong gitanaw diha? Lamok? Uy, Ginoo ko. Naunsa man ka Aizah? Aizah, naunsa ka, uy! Ano naunsa man ni siya? Sumura magdi kay Reg! Uy! Nagahayag ti ilog ka, boss! Huwag na kuyapan! Aizah! Kalit lang kuno ng gahing akong tiil og kamot, samtang nangunaw ko, nga dito ko sa lababo. Wa na kuno ko kalihok og nagtutok na lang ko sa lababo, hangtod na kuyapan ko. Unya, sa dihan na ulian ako. Ha? Mao ni nahitabo na ako. Unsa? Wa kay may baw sa nitabo nimo Aizah? Kaya naunsa day ko. Eh, nakuyawan, Miss Mama ni mo, uy. Kalit ka lang ng gahi. Ngayon, ng gahi mong tiil o kamot. Nya, nakuyapan ka. Unsa? Wa manggod ko maunsa. Ginoo ko nimo eh. Naunsa magkada ning akong anak ng Andring. Nawa man mahibawog na unsa siya. Huwag ka ganahin numduman, Aizah. Huwag ka ray kibate. Oh, medyo labad akong og kasukaan ko. Ginoo ko, kasukaon ka. Oo, ma. Oy! Halaga nung ipagawas man na mo na imong dila. Awa ko magdugo. Ma, tiya, di mo ako na paakan. Bebe, ko na be. Ako tanawon be. Hindi wala mo dila. May samad tuod. Ug nagdugo. Napaakan gyud siguro nimo ang imong dila, Aizah. Diha tingali nang nanggahi siya. Niumot siguro ang babaan ni niya maong napaakan niya iyang dila. Di na ni mahimo. Dadwan ti kag tambalan, Aizah. Patambal ta. Uy, kikabuhi maning bata. Unsa? Gikabuhi ra din ang akong anak ingko. Kuwang ko sa pagtuong nga gikabuhi ka ra Aizah. Kita manggod mi si tiya nimo, gud ko na unsa ka. Nanggahi gyud ka. Mao dili ko motuong kabuhi ra to. Kaya noon sa mga day ko, ma. Adto tag doktor. Sa doktor ta magpa-check up ang gibati nimo. Unya, unsa may nahitabo sa inyong pag-atuog, doktor? Naunsa man kuno na yung atong anak, Wilma? Ay, hambot. Wa ko makasabot itong ubang gipanultis doktor. Basta kay girisitahan siya anong tambala. Uy, para unsa man kuno ng tambala? Para malikayan, nga dili na mausap tong nahitabo niya. O, unsa? Kumusta nang gibati nimo Aizah nga may gitumar na kang tambal? Marag, Oh, ganun alam sa ka maglihok. Oh, Sirso! Tabang nga nga itong anak! Giatake na pod! di na ko may namdum. Kung makapil
pila nako atakihan ning akong gibati. Hangtod karon nga minyo nako. Pila na sad katambalan ang among giduol. May nagingon, gibuyagan kuno ko. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kalit kong nawas kalibutan, makuyapan ko. Manggahi ang akong tiil og kamot. Apan kung maulian ko, di man ko may lumdum sa hitabo nako. Unsa mo di akong sakit? Ikaduhang pangutana, kung maulian ako, wa na ko'y mahinumduman. Ang akong batian kay maglabad ang akong unya kasukaon ko. Usay mapakan kong akong dila sa atake. Madaot ba ko sa kadugayan kung magsigi kong atake? Unsaon nga malikayan kini? Ikatulong pangutana, kidana ko ni mama og doktor o girisitahan kong tambal. Gihatag kong tambal sa doktor. Para unsa maning tambala? Para sa utok ba ning phenobarbital? Matawag ba may diferensya na kus pangutok? May duha biya ko ka anak. Posible kang may maliwat na ako? Ikaupato katapusan, nidula sa miyog naglain-laing tambalan. May nag-ingon nga kabuhi kuno. May nag-ingon sad nga gibuyagan sa kuno ko. Unsa magiday tinuod na kong sakit? Asa mo ko mapatambal ining akong gibati? Mamaayo pa ka kuning akong gibati? Palihog tabangitan bagi ko. Kini nga akong suliran, Aizah. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, tig-uban kaninyo sa inyong mga problema sa kinabuhi. Tungod lagi kay usa ako ka medical doctor, ako motambag, mohatag og solusyon, posibleng tubag sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account Kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ha? So ato magtatampo ko na adlaw kung balikon si Aida nga taga Ormoc City. Ang problema ni Aida 12 anyos pa si Aida dihang una siyang giatake aning iyang gibati. Nikalit lang siya nga nakuyapan. Naggahi ang mga tiil ug kamot ug dihang naulian wala na siya nahinumduman sa mga nahitabo. Ang bation niya sa atake labad ang iyang ulo, kasukaon siya og kasagaran, mapaakan yun niya ang iyang dila. Nagpatambal siya og binisaya. Ang ingon sa mananambal nga kabuhi lang kuno. May ubang tambalan nga nag-ingon nga gibuyagan siya. Kuwang sa pagtuo ang iyang inahan. Maong gidala na siya og doktor, giresitahan siya og tambal nga phenobarbital. Sa doktor, apan nagbalik-balik paghihapon ng iyang gibati. Gusto na siyang mamaayo kay may duha na siya ka anak sa pagkakaron. So sayo ring naminyo ni si Aida kay duha ni anak nga 19 pa ang edad, no? Sayo nga naminyo, no? Igura na gud na dalaga din minyo na dayo, no? So unang pangutana, kalit kong nawala sa kalibutan. Makuyapan ko manggahi ang akong tiil ug kamot. Apan kung maulian ko, di man ko mahinumdum sa nahitabo nako. Unsa man gyud ini nga akong sakit. Dako akong pagtuo AIDS kang imong sakit man gitawag na to og central nervous system problem nga kining gitawag epilepsy. Unsa man ning epilepsy? Nani abnormalidad sa activity sa conduction sa atong brain waves, no, nga mao na nga abnormal man ang conduction mo resulta niya siya og seizure or pagkurog-kurog na ay may tabo nga temporary confusion. Wow, unya mulurat lang imong mata, blank stares ka, yan ay jerking movement sa imong arms o legs, sa imong mga extremities. Ug mulos ka og consciousness, ha? Makuyapan ka. Depende po na sa klase sa seizure, no? Ang mga psychological symptoms ani na kay kahadlok ug anxiety ug deja vu. Mag-deja vu. Unsa nang deja vu? Magtuo ka nga diha na kaan ang lugar raha pero sa unang higayon pero sa
sa pagkatinood lang wa pagkakaanaan ng lugar ha. Muna deja vu, no? Medical term na siya. Daghang klase nga epilepsy. Na tonic-clonic convulsion, na makuyapan ko kang pipila ka minutes, mga gitawag na itong grand mal. Nasa gitawag na itong pitimal, or temporal lobe epilepsy, daghan ta mga klaseng epilepsy. So, muna inaatay mga neurologist, muna ilang mga specialized nga mga problema, no? Okay? Sa ikaduhang pangutana, kung maulian ako, wala na ko'y mahinumduman. Ang akong bation kay maglabad ang akong ulo o kasukaon ko. Usahay, mapaakan ako ang akong dila sa atake. Madaot, bako kadugayan kung magsigi kong atake, unsa man gud akong malikaya ni ani. So, of course, madaot ka kung magsigi kong atake, no? Kawas nga posible nga na further damage sa imong central nervous system, risgo kaayo gyud ni siya Aida, no? Panilitag maglakaw ka, ikaw ra nya makuyapan ka nya simbakulag maigo ka na stagnant water diha na malumos gyud ka kay makuyapan man ka o mabunal ba imong ulo sa hard object samot na ang ka-damage, no? Ayaw gyud pag drive diha og bisag motorsiklo kay posible nga dili ka kay makatagna kung ano sa katakihon, no? O dili ka mag-swimming diha sa Ormoc City, ha? Nga way ka uban, ha? Nga dili sa ka mukatkat og taas nga lugar, ha? Delikado gyud kayo. So daghan kayong mga mahimong himuon sa doktor nga mo examine niya nimo, na? Lahi man po ning approach ng mga tambalan, ha? Kung mga tambalan lagi, hindi po kumingon nga sayop na sila, dili na sila sakto, kay basig kita ko away kay ay diya saliti mo ginahimong kultura diya nga muduol tagtambalan, dahilantan ay mga sakit-sakit. O, ila ra po ng pamaagi sa pagtambal. Pero ako sa mga ka medical doctor ang among pagahimo ani as soon as possible, ha, kining gitawag na to og electroencephalography, no? Butang mga wirings ang imong ulo, turang ulo sa pasyente, o masuta ang inunta ang kanang yan sa mga klase sa seashore, no? So akong balikon neurological problem ni siya, so dapat na lang ang doktor po mohimo og neurological exam na posible nga CT scan ang imong brain. Mao na ang paghimon. Usa pud nga hinungdan nga naa kanianing pagpangurog kuyapan because of posible, ha, wa ko maingon nga naa ka nga naay nagtubo nga growth or tumor diha sa imong utok, no? Posible na. Anya tagaan gyud ka anig anticonvulsant botong gihatag sa imong doktor na naminaw na to, nabati na to gina sa drama. Ikatulong nga pangutana. Gidala nako ni mama og doktor ug resetahan kong tambal sa doktor nga pinobarbital. Para unsa man ning tambala? Para ba ni sa utok? Matawag ba ko'y na ako'y diferensya sa pangutok? May duha ra ba ako ka mga anak karon? Posible ba kahang maliwat na ako? Posible nga it runs in the family baya? No? Baya ako kumingon nga maliwat ni may mga bata. Pero the possibility is a little bit higher kumparar sa general population. So balik ko na ko. Kasi mag-uulag kag samot, ha? Wa ko maingon ma-epileptic po ang imong duha ka mga anak. Pero ang posibilidad, ang tsansa is taas kumpara na to sa katong mga bata nga wala sila family history. So, katong gihatag nga pinobarbital sa imong doktor, mo to'y example sa anticonvulsant, no? Daghang mga klase sa anticonvulsant. So, kanang mga anticonvulsant, kinahanglan imnon gini siya kada adlaw sud sa 5 ka tuig. Kung diwa gani ka mo ayon, balik nga to sa imong doktor nga nagresita og pinobarbital kay pwede nga niya nga alisdan ang tambal or punan. Sa akong minumduman, another anticonvulsant nga available, nga pagahimoon, gawas sa pinobarbital, kining carbamazepine, na anides Ormoc, o uban pang mga, naapay mga dilantin, o sa pang mga anticonvulsants. No, depende na sa imong doktor. Ikaupat nga pangutana, niduol na sa kuog, nakaling laing tambalan, may nag-ingon nga nabuyagan kuno ko, o kabuhi. Unsa man gyud di ay tinuod na kong sakit.
asa man ko magpatambal aning akong gibati. Mamaayo pa ka ko aning akong gibati. Of course, mamaayo ka kung magpatambal gyud ka, no? Ayaw pagwa sa paglaom, no? Mayon ko nga, katong mga tambalan, ngayon ni kabuhi to, gibuyagan to, di na lang ko na sila supakon pa, no? Kay maumpo na ilang diagnosis, no? Basig, suko ng tambalan ako, kay doktor na, no? Manghilabot ni sa among diagnosis. So, inyo ng diagnosis, gikabuhi, gibuyagan, inyo na. Pero ako, kay doktor man ko, sumayon ko, kining problema ni Aida, gitawag niya na mo, EP. Usan ni siya ka neurological disease. So, kung seizure-free na ka, meaning wala na kay atake sud sa 5 ka tuig, ngayon mong pag-inom o phenobarbital or unsa pa mang anticonvulsant nga tambal, pwede ni siya ihunong after a repeat EEG o CT scan. Nag-repeat og EEG o CT scan, normal na gani, wala na makita ang doktor nga abnormal brain waves, pwede na ihunong ang imong anticonvulsant. Kung wa na kay atake, balik ko na ko, sud sa 5 ka tuig. So may posible nga maulian yung ka ani ay dayo pa wa paglaom kay bina kay bata pa ka, no? So dili ning anticonvulsant mo work o mo epekto kung dili pod kada adlaw nimo ginainom ang imong tambal. So every day nimo ginainom for 5 years wala na kay atake, pwede ni ihunong ang imong tambal sa suggestion sa imong doktor after a repeat EEG o CT scan. Matuod nga wa nay abnormalidad ang conduction sa imong brain waves nga makita. Okay? So hinaot nga okay ra mo diha sa Ormoc City, sige baya kog ana, no? Kay mauli ko og sugod diha baya ko mosakay og fast crab sa lunggo sa Ormoc, no? Nya sakay ng kog bus, usahay na magtagbo na ko. Travel all the way to Sugod. Kumusta naman dahil mo sa Sugod? Ako dahil condolence, no? Sa mga Rehis family, sa kamatayo ni ng praning, no? Sa albinas akong batchmate, among presidente nga si Engineer Greg Rehis o si Nap Rehis, condolence, gikan ka na mo diri sa DYHP. So, hinaot nga, aduna na sa kamay nakutlong ang pagtulunan karong adlaw, gikan kanamo diri manghinaot gyud nga makahatag mig kahayag or kalinaw naglugitom ninyo nga problema, no? So once again, from all of us, from the Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa ka awit. Maayong alaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lucia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. After all. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Compostela, Cebu. Nga itong magtatampo nagdas sa nga Lucia. Pagkakamdaw ka? Ibokam na ni Pana! Ipakol maghapon ka! Lucia! Ha? Nasasakto na naman! Nasakit na siya, oh! Ay, wow! Salamat pagkarinig mo imong kapit, ha? Labanan magkitid mo! Lagi na ako nakabit! Amiga ra na nako! Ulit to ka mo to ko, ha? Ulit kang igata ka! Lucia, ang sama! Aray, saba! Nagtokag dili ko musukol mo, ha? Musukol di ay kasi ka! Ulo na yun, sama! Sakto nila! Sakto!
Nga nga mas gipili ko ni Bert kaysa nimo kay Warfrit kang dako. Unsa? Og nahibaw ka ba nga nung nangita siya glain? Tungod ra sa nimo. Tungod sa tanawa na nimo ko galingon oh. Lucia ang nakika. Animal ka? Og ikaw Berto. Ayaw gid pag-uli sa bay ha. Sige na, pangaon na mo. Nganong dagkan magkagkinawrasan ma? Ay, awa na ni Nak. Isa ako na ning kamot. Ping paragot? O sa man nagibutang ni mo si mong baba? Nang lipstick ka? O ma, angayan ko no? Ang ayan good town. Tantanga na. Kabata pa ni mo. Lipstick na ka. Oh, mga anak, pagdali na mo kay maliit na niya mo. Dahil na, pagdali mo ka o diya. Adto na ko pa. Eskwela na ko eh. Kapoy sig paminaw siyaw-yaw ni mama. Magyud, ayaw pa kapari ka magsigigyaw-yaw. Mamasi ka suko. Ito na may Tara. Wow! Maayo, uy. Ikaw na mo inindot sa pananaw sa itong mga anak. Wa sila mahibao nga ingon ini ko tungod nimo. Lucia, ano ko kasuko-suko diya? Dali. Ano kasuko? Na, sorry na. Hindi lang lagi mausap. Diha ka gid maayo, Bert. Sige pamarayg. Og ako sad nga bogo. Maulian ra sa dayon. Sige na, oy. Jote na kay mulakaw na sad ko. Ay, maayo kay ni Soray ka din hiyads. Unsa man magpa-makeover ka? Wako'y kwarta yads, oy. Nahibaw ba ka wako'y trabaho. Wako'y kabayad nimo. May ikog sad ta. Sas! Di naman go all on. Ako'y tag-iya sa parlor. Ano siya? Dali na! Pagwapahan ka yads! Oh, di ba? Unsa na? Ay! Wow! Ako ni Yads! Ay, di ko believe di mo Yads. Uy, nahimog yung kong tao. Ay! Tao na yun ng tao. Amagid ka, oy. Ay, pangarte kuwang ni mo yads, oy. Sukat masagod nanganak ka. Wala makiatiman sa mong kagalingon. Mo nang magsigig binuang si Bert ni mo. Karon nga gwapa naman ko, Yads. Tanaw na tagod si reaction ni Bert. At doon ako siya sa trabahoan niya, Yads. Tanaw ang tagmamabay pa ba siya? Naalagi ka, Lucia. Uy, saan naman ang naong ni May? Nag-make up man ka? Mura magag-asa, oy. Uwa ka maglipay nga magtanaw na ko. Nagkatawa ko ni mo. Mura magag-dispirada na kayo. Mao ba? Bert? Dugay ka pa? Dali na kay maniog to na ta. Wow! Wow, Bert! Bisag asa gid ay ka, no? Butakal gid kayo ka! Sakto na, uy. Hindi na si Hilak. Anong sabihan ka? Sobra na gid siya, Yads. Dili na gid siya mausap. Tana, manglaag ta. Ha? Ay, kapoy na kung nagsitan-aw ni mong singhilak ng tawhana. Aw, tana. At ako sa bar. Mag-inom ta. Mag-enjoy tag maayo. Ayos sig paghuna-hunaan ng bird. Oy.
Hi, Linda. Hi, Lucia. Ay, Randy! Yats, si Randy, atong classmate before. Ako siyang invite kay nako'y plano ninyong duha. Plano? Gusto ni mo nga, bawsa na mo ni Randy si Bert? Oh, mauna. Kay para makarealize yung unsa kasakit lang yung gibuhat ni mo. Oh, waram sa na problema ni mo, Randy, di ba? Oh, okay. Single pa man ko. So, okay na ako. So, pasad. Okay na kong ganahan mo siya sa high school po ta. Randy. Ako katagan sa kong number, ha? Anytime, pwede kang manawag na ko. Onya, at saman. Pagod kay planong mo ba si Bert? Murag dili magid ko makahimo ana yads uy. Dili maayo nga bawsa na ko problema ang problema. Oh, ikaw? Onya yun? Ang pangutan na. Hangtod tinos na ka mag-ingon, ana. Huh? Yads. Sige na yads uy, bye na. Naanak ko sa eskwelahan. Magkuha na ko sa mga bata. Bye. Sige, Day. Bye. Pumping. Wow! Kasweet, oy! Maikog man sadta. Lucia. Grabe na mo, Bert, no? Bisag din sa eskwelahan sa mga bata. Wala lagi kay pili na lugar, no? Uy, Lucia, ang saan ka? Inahan na to sa classmates sa itong anak ko, eh. Kung nag-expect ka nga matuo ko ni mo? Ha? Huwag pa ko mabuang, Bert! Hindi magkamusalig na ko, eh. Ha? Di pwedeng mutuo ka na ko? Mutuo ni mo? Musalig ni mo? Wow! Big word! Oh, Lucia. Human sa tanan ni mong gibuhat na ko? Nagtuo kag musalig pa ko ni mo, ha, Berto? Humati ka masakpan o pila kay gayon? O nabuang na ko? Kinipadayon pa ko sa itong relasyon. Pero wak pa ko mabuang para mutuo ni mo. Lucia, nagbag-o na ko. Palihog lang tuwi ko. Ikapila na taon na ni mo sulti na ko kung nagbag-o na ka, ha? Bert? Lucia, kung sa Pasakto na, gipananaw na tas mga tao. Nagpakauwaw ka lang, Bert. Nagpakauwaw lang yun ka. Lucia. Ay, hindi ka pwede ron yads. Uy, dagan kay customer. So, ay ko nagtawag si Randy. Nagpapatawag itong yung tawag. Sige na yads ha, bye na. Busy kay ko. Pasensya na kayo. Textin ko na yun ha kung asa ka. Sige, Yads. Wala ko laing choice, ani. Ganyaran mo tayo nag-uban. Pero, sige na tutok sa cellphone. Birabe. Wala silent. Para di ka magsigitubagan. Kuan, nag-text ako ni Wenda kung asa ta. Pero, wa man siya reply. Oh, basig busy tingali. Lucia. Pero pag-antos ang kaipon mo nga himabayo eh. Bawa ka, hindi ka rin pasakitan. Ang angin mo, panggaon. Wala ko kay bagon si Hubuhaton, Randy. Ayaw sa ng problema ka. Lucia. Randy.
Tinuod ra kayo imong naong. Lucia. Gamit ako. Unsa? Gamit ako. Okay na ako. Bawa siya mo kayo po. Randy. Lucia. Randy. Randy, katiyot lang. Lucia, sige na. Randy, sorry. Pero dili ko makahimo. Dili na ko kaya. Love pa na ko si Bert. Glapsat kayo na ko kung mga anak. Dili ko makahimos magbinuang. Pero si Bert, Sorry. yung pinuang mo, di ba? O, sige na. Sige na. Randy, usaba. Buhi ko. Lucia. Randy, usaba. Buhi ko. Usaba. Randy, usaba. Ayaw. Animal ka! Yan, sir! Ay, salamat kayo, nag-aapot pa mi! Ikaw! Animal man na ikaw! Ay! Animal ka! Hoy! Ay, nagipagdool pa sa asawa, ha? Nakasabot ka? Ha? Tara! Tara, Lucia! Bert. Sorry. Sorry. Basta, huwag kay angay ang pangayon og sorry ako. Ako mo ay angay mga sorry ni mo. Huwag kay naibaw kong nengon ka anak tungod na ako. Sorry kayo. Sorry nga, mo na hinuni ang gidangatan ni mo. Sorry, Lucia. Unta, karon nga, nagbago na ko. Atagan pa ko ni mong chance. Kaya ba ako nga, dili-dali ang pagbalik sa imong pagsalig na ako. Pero, promise na ako nga mausab na gyud ko. Mausab na ko, Lucia. Promise. Lucia. Niluhod ka. Lucia, kung mahal ko nimo. O kung hatagan pa ko nimo og chance nga ipakita na ko nimo nga nag-usab na ko. Please. Please, pakasli ko. Bert. Please, Lucia. I love you. Yes. Oh. Yes, Bert. Yes. Yes. I love you. I love you. I love you. Gikasal gid mi ni Bert. Og sukad atong higayon na. Wa na gid siya magbinuang nako. Dinhi na lang kutob og daghan salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.